Maing buntag mga ate, lain na pud ang adlaw karon mga ate para sa pagpanikay-sikay nato mga ate. Di man pwedeng maglingkod rata kay usaon nangita man tag kwarta ani mga ate kay para makakaon ta ani sa matag adlaw. So aginod na ta padung sa tuang trabahoan mga ate. Unja, di ay nato kalimtan mga ate ang atong kinakusgan nga helmet. Kanilang akong gamiton nga helmet kaning gaan kaayo mga ate kay dali ra ka ibitbiton. Ato na may ha. Balik ra may unya yung babayong uli. Bye-bye. Laing adlaw na sad mga ate. Trabaho na ta. Ato na sad ta sa opisinahan. Padung na ta mo duty mga ate. Mga ate, gibalon ako akong pamahaw kay umukaon ko dito sa balay, malit man ko. So dire kay wala pa may client, mukaon sa ta, dalikit sa ta o breakfast, pinakalit ba. Aga kong sudan kay ang sudan lang gihapon gabi nga giluto nako. So mga unta, mga ate. One eternity later. Hi mga ate. Ting uli na sad mga ate. Manuglay sa ta mga ate kay para di ta masawayan kay bati ra patag naong mga ate ba unya ug di ta manudlay musamot tag kabati og naong. May ning manudlay ta mga ate kay may na lang di kaayo mo bati ang ato ang naong ba kay napud bayay mga kuan mga
hinawayon kayo mga ate ba. Unya nagtuo siguro pud sila nga birthday na nilang gwapuha. Unya mauna nga kanang manudlay tag ginagmay kay para di mo sa moto kabante atong naong. Muli na dai ta karong taon mga ate pero muadto sa kuuna og kuan merkado kay mamalit kog kamunggay. Ang atong panahon manggod karon mga ate kay sige uwan kay kani laging gibalita nga naay kaming bagyo, hopefully dili siya mahimong bagyo mga ate. So mauna nga muadto ko og merkado karon kay mamalit ko og kamunggay kay namantay manok dito sa balay. Dala pa na nako og buhol ang akong manok gi pabukalan ba dito gibutang nga gamayng timpla kay para iniglabang nato diri luto na siya daan kay magdadam gutag hilaw basin og mabaho sa to ang travel ba. So maunay ako ang kamunggayan karon mga ate kay lami kayo ihigop ron og sabaw ba kay uwan-uwan nga bugnaw ang panahon. So moadto sa taog market mga ate. Tanawa ra gud ang among panahon mga ate o kay kuan pa lang gani alas 5:30 na mura naman og alas 6 na kapin. Wala ba ko nagdagpa yung may laman og di ko maabtan anig uwan inigikan ta sa merkado. Time sa unya nata mo labang kay napay kuan o sakyanan be mo labang nata. Thank you. So padung nata karon mga ate sa merkado kay mamalita og kamunggay. Kamunggay og lamas ang ato ang paliton unya dili ta magdugay kay maabtan ta og uwan. So diri ta moagi kay tunga-tunga ni sa market. Dayon mulusot ta dito sa kilid kay tuwa dito ang mga naninda og kamunggay. Lapok ang agianan ang kanang magpisik-pisik sa ato ang karsones ba. Tagpila ang kamunggay te. Kani mamili ko og kuan kaning ugbos badapit. Gibugkot manino. Kani balik duhate o. Sa pamanha. So padung natagbalik sa opisina mga ate kay dito ko magpaabot ni Kuya Amay. Wa pa man si Kuya Amay. Dara ay nakapalit na taog kamunggay, dayon na ay asin. Asin dayon sayuti atong isagol sa atuang sabaw. Nindot kayong bagong bilya mga ate oh. Daghan kay siya buwak ba. Tanawa daghan kay buwak pero uwan nun kay luoy kay mga buwak ani. So may unta og
Nanaron si Kuya Amay kay aron makauli pud mi og sayo. Len. Guwapa kaayo oh. Mao na ni ang akong napalit mga ate o kamunggay balig 10 pesos dayon kani kapalit ko sayote. Mahal na kaayo ang sayote, tag 15 pesos ang usa. Nga namili na lang kog dako kay parehar magpresyo tanan. Dayon kuan asin og lamas maoray ato ang napalit dito sa merkado kay nagdali man tagbalik diri kay aron di ta maabtan og uwan. So karon magpaabot ta ni Kuya Amay usa ta makauli mga ate. Sticker dayan ng motor kay naa diri. Katong sticker ba nga pwede makapark diri? Naman diri. Aw na di ay pila man day kabuok. Na diri sa ako ang bulsa pero taod-taod na to. Basig para na sa blue. Asa man ka? Mga ate, mao di ay ni ang asin nga ako ang napalit ganiha dito sa merkado. May gani mga ate kay wala ko kalimot og palit ani kay sus tanawa ni atong sudlan nag-asin mga ate o. Wa na gyud ni sulod. Karon mga ate, ato na po dieng sugdan og hawan ang ato ang lamas para sa tuang sinabaw nga manok mga ate. Ang ato di ay ilamas kay ahos, sibuyas bombay ug luya. Maura nay ato ang ilamas mga ate. Ato di ang igisa sa gamayng mantika ang ato ang lamas mga ate ug ang atong manok para muhumot-humot siya.
Mga ate, maode ay ni ang manok nga ako ang giingon ba katong dan ako gikan sa Bohol. Luto na na siya pero ato agi hapong igisa diha kay para mohumot. Unya kay sinabaw man, of course butangan gyud natog tubig mga ate. Then atong templahan mga ate og asin, dayon bitsin. Ikaw magtimpla mga ate, ato sad nga tabunan para pabukal-bukalon usa. Samtang gipabukal-bukal pa nato mga ate ang atoang sinabawng manok, ang atoang parasagol nga kamunggay ato pud ning hinay-hinayan og hawan kay ubay-ubay ra ba ni atoang kamunggay nga hawananan. Lami siya hawanan mga ate kay dali kaayo mubuwag sa iyahang kuan ba iyahang pawa kay presko kaayo ang atong kamunggay nga napalit murag bag-o pud ning gi-harvest. Ako di ang gipili ang kuan ani dapit sa ugbos kay maunay akong ganahan basta mamalit gani kog kamunggay kana gyung mga ugbos-ugbos ang ako ang pilion kay kuan kanang humok ba kay bata-bata pa. Ato na pud ang ilunod ang sayote mga ate nga ato ang gipanitan ganiha. Luto na mga ate, mga onata.